Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sofia, 33 anyos ug minyo, may usa ka anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa gipamati sa akong bana. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa diyan naglain na migpuyo. Ingon ini ang mga panghitabo. Maayo kay niabot na ka. Ganun karon pa man ka. Ay da, nakigduog basket na nga kumakauban. Pag kumas trabaho. Uy, pagkisa ko sa kong baby. Ayaw. Ganun gili kayo mo na limang bata. Nanimaho naman sa kang sigarilyo, good. Nanagarilyo, nasad ka. Wow, uy. Ay, pamakak, uy. Hangtod ka na sa amang gid ka mohunong anang imong pagsigig panigarilyo, uy. Jan. Kining. Sorry, day. Pero, sabta lang ko. Naginahinay na ko biya, pero dili pa ko makahimo sa pagbiya gidayon. Kaya magpangita man akong lawas. Labi na akong ma-stress ko sa among trabaho. Jan, dili na mo'y katarungan, ha? Maoy isod sa imong nga may pamilya na ka. Unsaon naman lang kung masakit ka. Kadaghan din na ni Garillo, waman maunsa. Pero doon na sa mga nangasakit tungod anang bisyo, ha? Gara naman hinuon kag maayo nga wa na ta sa inyo. Nga patulos mama ay yaw-yawan gyud ka ato sigurado. Day. Isa lagi na ko nimo. Gihinay-hinayan ko na nigbiya. Sabta lang una ko, God. Bot nimo. Oh, wabang ko ka mo bangon diha. Wa kay duty? Paabsen sa kulong, day. Ha? Ano man? Wala man ko kahilanta nun. Hindi ko na, be. Uy, init tuod ka da. Pa, magpalit kong tambal sa gawas doon makainom ka. Salamat, eh. Sultanan na. Sultanas kagahi sa imo, Bisag hago kaayo, gikas trabaho, muduwa pag yung basket. Pahuway lang sana diha. Alam ko kung awaya, God. Uy, wati ka awaya, no? Giingnan ta na lang ka nga ayaw, abusari ang imong lawas, kay usara na kabuok. Pahuway lang una diha, kay tawagan ako sa mama nimo para mo atiman nimo. Trabaho ra basad ko. Masalamat kaayo sa pag-anhi, ha? Gusto unta ko nga ako mo atiman ni Jan, pero trabaho manggod ko. Ay, sige lang, day. Ako'y bahala sa akong anak. So, di ay nakaluto na ko, aron dili ka nalang mahago. Unya, nakapalit na sad kog tambal ni Jan. Ay, sige. Ako ni bahala niya, day. Lakaw na kay tingalig malate. Sige, ma, ha? Salamat. Amin ko, ma. Ay, salamat intaon. Kay nauli na gyud ko sa bahay. Day, Ah, yan na. Palihapon na. kumusta naman imong pamati? Arang-arang na, day. Ako lang gikaligo. Unsa? Kainit mo ganina, unya naligo ka? O, day. Namasin ako nga mulagsi ko. Unya, nalagsi ka naman. Ay, ambot kid mo dyan, uy. Si mama, asa man? Ako lang gipapauli. Ang ato anak? Natuog na. Gipatuog na nako. Kaon nali. Day, Nunsa ka, uy? itog na ako mayo, day. Kinuog ko dyan. Mas nainit makakaroon. Anong naligo man sa taon ka, uy? Kadiyot, kuhaan ang unlan sa imong ubi. Ay, pag-unlan. Magkuhaon ako na bakara. Unya, planggana sa daro mapahiran ti ka. Kumusta na imong ipamati? Arang-arang na, day, pero Pero unsa? mura magnituyok ang akong pananaw. Unsa?
Mao to'y una na ko nabantayan sa akong bana nga murag doon na siya gipamati. Paguna, gibaliwa lang to namo kay basig ordinaryo lang nga sakit, ilabi na kay ining mga niaging mga buwan, init kaayo unya mukalit lang uwan. Ug mao yung nakita nga tingaling mo hinungdan. Unya ko makainom na siyang tambal, muarang-arang man sa dinuon. Hangtod nga sige na siya reklamo nga feeling niya kasukaon kuno siya, unya magsige na siya og panlipong. Unya, Sakit ang akong dugan, day. unsa? Day. Nung naunsa man taon ka, oy? Kadiyat ha, ipatungod ko nimo ang electric fan. Salamat pa, nga may ani mo. Unsa man day nahitabo? Niingon siya pa nga sakit ko no ang iyang dugan. Unya, mao na dayon to, murag naglisod na siya ginawa. Ay, pastila. Nabala ka gid kay kung nagtanaw niya maoy. Abi gid na kog madayunan na ang akong bana. Napalaka ko, Sofia. Ha? Nga naman ma, Basta nagdunay sakit sa kasing-kasing si Chan. unsa ma? Nga nung nakaingon kagud ana ma. Pa, da ako'y iyaan sa una good nga namatay sa sakit sa kasing-kasing. Kunyang akong lulusab, mao sa hinungdan siyang kamatayon. Sakit sa kasing-kasing. Unsa? Ma, Pwede sad bayad na day nga tungod na siyang sige pagpanigarilyo? day, Dili ba matud mo? Nga sa una, makahurot siyang tulo ka kahas o sa kaadlaw? oh day. Pero sa una raman to, Ay ka, wata kay baoy, basin karon na naningil ang iyang lawas. day. Ani na lang day no, aron magkampanti ka. Kubinsira na si Janoy nga magpa-check up dayon mo ugma, aron may bawaan kung unsa nang gipamati niya. Ay, sus, ayaw raw eh. Wala ni. Pero kinahanglan na to masiguro ang imong kahimtang dyan. Kaskas lang sa kwarta, day. Di na lang lagi. Okay naman ko. Pero dyan, Awa, kung magpa-check up ko, bayra na na. O niya kung naagib ko sakit, siyempre, layan na sang gastuhan para sa pagpatambal. Ug ang nakapait pag yun, tingalig unsa niya ning sakita, o niya, sakitan lang tayong duha, magkuna-una. Mas mainang dili. Aron dili ta makagasto. Ug dili sad sakit sa atong buot kung unsa magani resulta. dyan. Bisag unsaon ako siya sa pagpugos aron magpa-check up, pero dili gid siya. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Ngano man ka nga magsigi man gid og huot ang iyang dughan, unya ra ba maglisod siya ginhawa? Posible ka nga doon na siya sakit sa kasing-kasing? Ikaduhang pangutana. Naday kuno history sa sakit sa kasing-kasing ang ilang pamilya. Posible ka nga sakit sa kasing-kasing gyud ang gibati ni John? Ikatulong pangutana. Dili ka ni tungod kay grabe kay siya manigarilyo sa una? Makahurot man gud siya og tagtulo ka kaha sa usa ka adlaw. Unsa may posibleng epekto sa lawas nini? Ikaupat og katapusang pangutana. Gusto unta ko nga ipa-check up siya. Doon na ba mo'y nahibawan nga libreng check up dinhi? Kung wa, kana lang makaminos mi. Kay basig mapugos na ako siya pa-check up kung dili kaayo mi makagasto. Mao man gyud ang iyang concern gud nga makagasto mi. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini nga akong suliran, Sofia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Aniyan sa ako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambal sa inyong mga medical problems, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako sa psychiatrist, mga problema sa mga druga, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi pamaagi,
mamili lang doon saon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran reklamo mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o driba sa mong buwatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga if it makes you happy, it's never a waste of time as long as it is within the acceptable norms and moral of the society where we are in. Ilan nga, kasi ka niya nga, mga manimala, malingaw mo kayo ba okay na, okay, you are not violating the rights of other people. Okay, so, ang ato magtatampo ko ng adawa, si Sophia, 33 years old, minyo ni siya, di sa kaanak, taga Cebu City. Punto medikal ang problema ni Sophia, sumaas na nabati ng pagresalama, pero may tungod ni siya sa problema sa iyang beloved husband. So, kisabay ato migrate rin sa Cebu City, no? Mayang pagpaminaw ng mga taga Cebu City. Tungod sa kadaghan sa mga naminaw na to sa Cebu City, wala ko yung well, mapalayo lang ta sa Cebu City gamay at tuta sa Compostela musta naman dahil si Brad Pipi para dyan nas Compostela no? O mga taga Butong Pinamungahan, mga silingan ni Winnie Rose, mga taga Mahaplag no? Mga Kimpan o Aldero family, may gini mag-text si Milone ako. Mga ganyan sa kuha ni magkuha na ng Milone kay mga acknowledge nga, naminaw siya. Sige, tag-great ang uban o siguro na. Nag-haglok lang na, di ni mato, di ni maminaw. so, mga taga Ormoc City, the whole of Mindanao, Cebu City, no? Cebu City. Musta naman dahil si Kuniraga, Kuniraga, musta naman kakon? Mga taga Southern Islands Medical Center Cooperative, musta naman ang panguhan ni kini Dr. Bonifacio David o Dr. Iman Turcio. Malipay na buko mo share ninyong. I used to be the chairman there sa atong cooperative sa Southern Islands Medical Center for many years. Pila ko katuig dyan nga chairman. Pero mo lagi na. Pulihan na ko. Dako ni nga grupo, no? Dako di siya nga grupo kay this composed of more than 1,000 ka mga empleyado o mga aning inanakadagan sa Vicente Soto Memorial Medical Center. I hope nga naatay pamasko na, naatay dividendo o mga psychiatric facility. Kung naamoy mga problema sa psychological o mga drug-related, pwede kanyang mo-dial sa 887-4232. Nanay ma, 887-4232. Ay mo tubag sa inyong mga pangutana, may tungkol sa inyong mga problema, o kini mo ang staff sa psychiatric facility. Nanay mo tang sa San Nicolas Nurse Brotherhood Health Center sa Nicolas, ning Dakbayan sa Subo. So, going back to Senator si Sophia about the problema sa iyang darling, sa iyang husband, no? Unang pangutana ni Sophia, nga naman kaha nga nagsigi man gyud og huot ang iyang dughan. Unya ra ba maglisod og ginawa? Posible kaha nga doon na siya sakit sa kasing-kasing? Well, naaraman ka sa Cebu City, Sophia, no? Pari-parihaning problema ang ipadala sa una, ako'y kasugyot nga as soon as possible, Sophie, imudalo ng imong bana sa depende sa imong budget, no? Sa Vicente Soto ba o sa Cebu City Medical Center o mga private hospital, Chongwa, Doctors, Hospital Socor, UC, daghan kay mga hospital din sa Sugbo, no? So, niyaman ta sa the second highly urbanized city in the whole Philippines, no? Outside of Metro Manila, kita ang pinaka highly urbanized. So, daghan kitang mga doctors o mga hospital dili ito mabalaka. Most likely, si Dr. Roy Intinsa gani ang expert the same clinic maming Dr. Roy Intinsa sa Chongwa Medical Arts. Iya maning EKG, electrocardiography. Onya, blood pressure, EKG, sa pamalya.
host monitoring, ito the echo. So these are mga diagnostic procedure that can rule out whether or not ang usa ka tawo na problema sa iyang kasing-kasing. X-ray, natin makuha ng informasyon. It could not be due to kasing-kasing. It could be due sa may naadal itong dugan ng dagko kay nga organs. Nanduha ka left and right nga baga, no? Naadya posible nga naanay problema sa baga, no? Kaya nabati ito sa drama, murag nigarilyo ba ng imong partner, no? Ikanong ko, na di ay kuno history sa sakit sa kasing-kasing ilang pamilya. Hindi kaha nga sakit sa kasing-kasing yun ning iyang problema. So ako nang ginaingon to roll that out, in addition to the signs and symptoms presented sa imong husband, atong himuon tong sa makausapa akong sabon, chest x-ray, no? EKG, to the echo, holster monitoring, diya sa clinic, pwede ko kaag blood pressure, pwede pataas ang blood pressure. So, mga diagnostic procedure, ang kining sakit sa kasing-kasing, nani siya pagka-herido familial, like asthma, diabetes. Mga nga, history taking na mo sa una, intern pa may, estudyante pa may, apilon din na mo pangutanawa ba na sakit ng high blood o sakit sa kasing-kasing sa inyong pamilya, ma'am. Apil na siya kay muhatag ng informasyon sa doktor na posible nga herido familial, no? Kay katulong pangutana, dili ka ni tungod kay grabe sad siyang makadag sigarilyo sa una. Mapahurot kini siya tulo ka kaha sa usa ka adlaw. Wow. Unsa may posible epekto sa lawas niya ni? Katong epekto sa lawas ng sigarilyo, no? Naana siya carbon dioxide. This is a poisonous gas, no? Parang exhaust bitaw sa atong motorsiklo o sa atong auto, no? Ini mong revolution kanang gas nga mo gawa siya mo na carbon monoxide, no? Naadehay sa pa may mga chemical substance makuha sa sigarilyo, no? Thousands ko no ingon mong maestro sa una. So upat rin nga akong minumduman. So naitar. Kining tar, this is believed to be the one responsible for the carcinogenic effect of cigarette, smoking. Kining nicotine, this is believed to be the responsible for the addictive property of cigarette smoking. Kung kanang naay formaldehyde or formalin. Ang formalin mo mong gamiton sa una pa estudyante kami sa mong pag-preserve sa mong paktis-paktisa na mag-opera tong baki, itong earring, hangtod na ang tinuod na yun nga tao, paktis-paktisa ng opera, para lagi nga mahimong doktor. So, kada stick of cigarette contains 0.5 milligrams of nicotine. 60 milligrams of nicotine can kill a person. So, mauna ang problema. So, posible nga naana po ni siya sakit sa baga ng imong bana kanang kuan, Sophie, pa-x-ray ni siya, makitaan man niya. Makitaan niya, nag-x-ray kung klaro pa ba ang baga. wabay opacity, wabay nunta problema. Ikaw pa ito katapos po, tanang. Gusto unta ko ipa-check up siya. Doon na ba mo may bawaan nga libre? Wow. Libre nga pick up din sa Cebu City. Cebu City Medical Center. O kung wala, kana lang makaminos me. Kay basin mapugos nako sa pa-check up, dili kayo makagasto. Maugid ingiyang concern, good nga makagasto me. Well, concern kay ni mong bana magagasto. Pero human naman nun to kaysa una na magato. Pero kanang tulo ka pakiti sa sigarilyo kada adlaw, pila ka na, no? The times ni mo sa 365 days. Sa usa ka tuig. Dako-dako na yung kontaha. Pareha naman ang istorya sa akong mga pasyente nga magsyabo. Nagresita na ko sa tambal. Yung tagpila na yung usahan ni Doc. Ikot tag 300. Naubod po. Tapos ang gatos. Yung mahal na doon. Hindi kami yung mahal. Yung syabo kada adlaw ng gamit. May malagi na. Mahal na yung nagtambal. Pero nagbisyo. Okay na. Di man lagi mahal. Pero di ako na nakita sa internet. Pwedeng mahal na ng mga paliton to. Bugas mahal naman kayo. So, mga sudan, mahal na kayo. Ipapangutan na pila presyo sa Red Horse, barato naman lagi. So, mga na.
Depende na po sa kuan, depende na po sa kanang need lagi po nimo. Lipay-lipay pero kanang dili po makadaot po sa atong lawas ha. I rather advise katong sige pagpanigrilyo nga as soon as possible hunong namo kay astilan. Ako vocal kay ko ni panigrilyo kay di man gyud ko sigarilyo kay na ko'y problema sa akong ilong nga ako allergic rhinitis, no? Pero I will admit na I am a social alcohol drinker. Social lang. Hindi ko kayo sa kabotilyang beer o sa kasyat nga. Hard drink. Kaya hindi ko mangita yung kanadlaw, ha? Pero manugwa. Pero sigarilyo, never yung koninsod niya ng sigarilyo kay dili ko comfortable. Magsigi ko atsing, magkuhan na nga kong ilong, magtuto, mura nang ipanis sa kong kagalingon. So, go and see, sa ba na? Cardiologist and pulmonologist. Mao na siya, Sophia, ha? Cardiologist o pulmonologist, na adult pulmonologist. Minus o gasto, why budget, adto sa Cebu City Medical Center o sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kaya niya naman mo din sa Cebu City. Ha? Kung registered voter mo, apit na bang eleksyon, timanon mo diya. Timanon mo diya sa Cebu City Medical Center. Okay, so ako mag-ingon nga kung may eleksyon, di ba timanon. Ha? Timanon nung gihapon. Pero mas mo atiman yung mga politiko na kung hapit ng eleksyon. Okay, so inaot nasa kami nakutlong ang pagtulunan karong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa mga programa sa RMN. Nagpabilin kaming taas o greeting din sa atong lugar. So, assalamualaikum atong mga beloved brothers and sisters ng mga Islam all over the world. To as far as all over the world, to as far as anywhere in the world. Okay? So, until the next time, pamagabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Arman. Daghang salamat o maayong adlaw.